Oy, kaila ba ka ni Manny Villar? No, si Manny Villar siyang ikaduha nga pinakadato sa Pilipinas. No, giunsa niya pag-abot nangingana nga situation sa iyang kinabuhi. So si Manny Villar na anak ni siya sa Tondo, Manila. Katong December 30, 1949. So kani sila siyam ni sila ka magsuo no, pero siyang ikaduha. So iyang mama kay si Corita Bamba na usa ka seafood vendor, din iyang papa si Manuel Montalban Villar Senior. So si Manny Villar na atong nailhan karon is junior na siya. Siyang papa is empleyado sa gobyerno sa una no, usa ka inspector sa Bureau of Fisheries. So sa una gamay pa ni si Manny Villar, 6 pa iyang edad, tabang-tabang na ni sa siyang mama og baligya adto mga seafoods no. While nag-eskwela siya sa elementary, 6 pa iyang edad, iyang gisabay ang pagtabang sa iyang mama. So sa iyang anak ka linghod nga pangidaron, nagsugod nagtrabaho si Manny Villar. So mao to ni undang siya kay di makaya kay bata pa kaayo ni eskwela tapos narbaho na pud siya. So after ato nagpadayon siya elementary hantod niabot siya high school sa Mapua siya nag-eskwela. Then pagka college is sa UP Diliman siya nag-eskwela. So yung kurso dito is business ad. So nag-graduate siya atong 1970. Pero katong eskwela siya og college is nag-working student gihapon siya. Iya gihapon gisabay ang pag-eskwela ug iyang pagtrabaho. So sa iyang pag-eskwela sa una sa college is nagabaligya gihapon siya atong mga products sa iyang mama. Nagabaligya siya isda, nagabaligya siya hipon, no? Shrimp ba or uwang. So nakita na to ka Manny Villar no is di gihapon basta-basta iyang kaagi kay nag-eskwela siya. Is iya gihapon gidungan ang iyang panarbaho o pangitag sideline. So nakagraduate si Manny Villar og college noon, eskwela po siya masters, then nang-apply po siya sa usa ka institution og siya nahimong accountant. Pero ni quit ra gihapon siya, wala siya nagpadayon as accountant dito nga institution. So nibalhin siya trabaho sa usa na pod ka institution as financial analyst. Pero kani siya nga time is supplier na po siya o kanang gitawag na mga seafoods. Kung atong napansin no, ilahang product sa owner o ilahang ginabaligya or negosyo ni Manny Villar is about food no, particularly kanang mga seafoods. So kadto financial analyst siya sa usa ka institution pero wag gyapon niya gi padayon undang gyapon siya. Moto nakaipon siya 10,000 pesos no, nag-decide siya nung palit og duha ka dump truck, mga second hand siya. So iya kining gigamit sa iyang negosyo no na mag-deliver og mga sand and gravel dito sa isa ka construction project dito sa ilaha, dito sa Las Piñas. So moto na kwarta na si Manny Villar is nag-loan na pud siya sa bangko og dito nagsugod iyang real estate journey or business. So kato nga time no, trending ang gitawag nga pamaligya og lote lang, din ang buyer na magpatukod no. Pero ang gibuhat ni Manny Villar is lahi. Yang gibuhat ato, yang gibaligya is lote apil na ang balay, in which barato ra pud kaayo kadto nga panahon. Mao to nagaanam og kadako ang business ni Manny Villar no, focus na jud siya sa real estate. Yang goal ani is mahatagan og ma-providean ang mga Pilipino og mga balay na mga barato. So dako kay pangandoy si Manny Villar, ingon pa gani siya, dream is good no. Kana daw mag-dream tag taas is okay daw na, pero dili na siya enough kung dili nimo siya i-execute. Then after ato no, nanay negosyo si Manny Villar nga real estate no, na siya mga subdivision is nisulod siya sa politics. Nahimo siyang congressman atong 1992. Nahimo po siya og Speaker of the House. Then katong 2001 nahimo siya og senador. Then kahibaw po ta ni dagan siya presidente pero wala siya kadaog. Then ibalik na po siya sa iyang pagka negosyante. So kung atong tan-awon ang kaagi ni Manny Villar, nagsugod siya as working student, maligya siya sa una tong gamay pa. Then graduate, then nahimong trabahante, then nahimo na po siya negosyante, then nahimo na po siya og politician, then ibalik pagka negosyante. So grabe ang pagpaningkamot ni Manny Villar no, manang karon siya ang ikaduha nga pinakadato sa Pilipinas. Gibansagan siya og Mr. Sipag at tiyaga. So karon nag-focus si Manny Villar sa real estate no. So siya ang tagiyaan ng Camellia Homes, Camellia Condo Homes, Brea Homes, Brea Condo Homes, Vistaland, Lumina Homes, Vista Mall, Coffee Project, the most instagrammable coffee shop in the Philippines. Ihapon ng All Home, ihapon ng All Day Mart. Tinga nakadaghan ang negosyo ni Manny Villar. So ang lesson sa atong video karon about kang Manny Villar is ang pagkakugihan. Dili mundang hanto dili makuha ang dream. Sige mo ra to kay magklase pa ko. Bye. Hantod sa sunod. Follow for more.